Boss, kaluko kayo og presyo boss ay. Bastos kayo. 69 million. Kaluko kayo unsa man nato ni? Tirahon nato ni. Relax lang, Chip. 69 million. Bastos ikaw presyo ba? Ang title, pangayon na kong title sa yuta ha. Ang title sa yuta. So asap na magturon. Sa balay boss. Ha? Hey. Narawa na. Namatay nila jud tinuod Chip. Usang klot. Okay. Okay. Kaysa boss ba, asa jud ay ta padulong boss, matay ganina ra tagbaktas diri boss ba, matay gikapoy na kay ko boss ba, asa jud ay ta moadto. Itakom na imong baba, Chip. Kay giganahan ako aning yutaan eh. Oh, ganahan ko dagan kay mga lubi makakwarta ta ani. Paliton na ko ni. Paliton na ko ning yutaan ni, paliton na ko ni karon dayon. Ay ta, atong pangitaon kung kisay tagiyaan ni kay atong paliton. Yuta ra. Ayuta ra matay. Basin ganahan ka paliton na kong yuta diri dem. Ilubong pud kag apil dire. Ayaw pud. Lubi man imong giingon ganina yuta. Ilagin. Mapalit na to ang yuta karon. Ta, So, asa man taron? Adton pangitaon na to. Ikaw mangintag balay, ako magtanaw-tanaw ako sa view, ha? Mangita og balay. Sige, copy. Let's go. Peaceful din kayo, ganahan kay ko. Lagi boss, matay. Op. Kabantay ka na, Chip. Oh, kabantay ko, matay. Murag mo man siguro na caretaker diri or tag-iya ba na? Chip, ulan ng tao nga na dia. Pangutan ako, ilaban ning yuta dire kay ato ang paliton. Okay boss, ako'y bahala. Ulat lang dia. Galit. Uy boss, may hapon di idea boss. Ay, may hapon boss. Sa may ato. Ikaw tagiyaning kayutaan dire boss. Oo boss, ako aning yuta. Sa na po ni Ron. Kwarta na ni. Hala, yuta na nang ibaligya ang yuta. Hala, uwan. Dira ba na iya ha? Sa kay gistoryana ng duwa eh. Positive. Paliton jud ni sa kong bossing ron. Matay. Mudako jud ni akong sahod ani ron. Naman, Chip, sa balita. Okay na boss, positive. Baligya ang yuta. Goods. Pero duulo na ko tong tag-iya. Kay basil mausab ang statement ato, Chip. May na kaming duha mag-istorya. Boss. May hapon, boss. Akong bodyguard ang niduol sa mga kanina. Nangutana siya kung imuha ba ning yuta karon. So akong pangutana unsa ka tinuod nga imuha ning yuta. Kaya ako interesado ko kumupalit na ning yutaan eh. Boss, tinod kayo boss oy. Kabantay ka ng kayutaan ra tiga palibot boss. Kuha na tanan boss. Kabantay ka ng kalubinan boss. Og pila ka buok akong kita naman na boss. Ako na tanan boss. Bakakon giningawan eh. Maligya ang yuta nga dili ra ba iya hagyud. Ikaw gatanom. So pila daw ka buok imong mga lobi dire? Okay, ako may gata naman eh. 1, 2, 3, 4, 5. 103. Ako gata naman eh boss. Ha, pila? Wala ko kasabot sa imong istorya, boss. Pila ka buok? 103 boss. 303. Sus, goods kay boss no, di nakagansi. 303 kalubi. So, makabuhat na kag negosyoan ang mga pampadanlog. Mao din dagan kay sulod gawas ito nga bayot sa balay, Chip. Hilig man kag pampadanlog. Dayon, boss. 303 kalubi dire. So, ganahan kay ko. Ganahan kay ko sa 303 kalubi kay dili na pud ko gansi. So, mangutana ko, boss. Pila ay presyo nimo ana? Presyo? Kay 169 hectares man eh. Tapos na 303 ka lubi. 69 million na lang ni boss. 69 million ang ibaligya sa yuta. Matay sapi di kini si Juan ron. Boss, kaluko kayo og presyo boss ay. Bastos kayo. 69 million. Kaluko kayo unsa man nato ni? Tirahon nato ni. Relax lang, Chip. 69 million. Basto sigang presyo ba? Pero ganahan ko ana. Dili ra dako, dili ra pod gamay. So boss, dil na ka sa 69 million? Kini. Nasa model ni. Ulayas ko diri sa Pilipinas. Ato Thailand. Paritoke jud ko. Ako na ibago na kong nawong. So, deal na, boss. Deal na. So atong transaction na ni akong title, pangayon na akong title sa yuta ha. Amang title sa yuta. So asap na magturon. Sa balay, boss. Basta sa balay tapos ang title at fix. Boss, deal na. Yes, boss. Ito ara, nag-handshake na sila. Matay, di gini magsilbi. Sugot lang po ang palit nga 69 million. Pagka dyan kinig na si Juan. Hala,
Nanlakaw na sila. Di gini magsilbi, sundan gyud ako ni. Bigay ba din? Ano mo clothing? Boss, tara boss oh. Mao na niyang title. Oo boss. Tempa. Tanaw na ko. Boss, ito sa boss kay bawal na abrihan kay gabi na karon boss. Bawal? Oo boss. Ano ikaw? So, dito naman yung abrihan. Oo boss. Tapos, chip, ang ambiyang cellphone. Eh, bayaran na to ni. Pila to? 69 million. Oo boss. So, i-Gcash na ako ha. Lala, lain na sa title ni plastic man. Ibayaran ang pagit si Gcash. Tiyaya eh, nailad gini ba? Oo boss. Naka-Gcash. Ah boss. Ito boss, basa ang cellphone boss. Ayun na, diara ka. I-dictate lang sa ko ang number nimo. 09 926 26 597 77 0144. 0144 69 million. Okay, goods, na-send na. Mo ano eh? Oo boss. Sige, so, ano to, madto na mi. Oo boss. Sige. Tara, chip. Nagos. Ikaw na. Tay sa boss. Mata ikaw una boss kay ikaw man akong busing. Ako man yung baligay. Sige. Bulala kay ka chip, bulala yung kay ka. Tay sa boss. Tay mo ra. Naadyo ka sunod nato ba? Dili na ron eh. Ganina ra gyud na. Ali, diri, si tuyo nimo. Diri ka. Si tuyo nimo. Di ba na maugod boss? Sige mo. Ang yung gipalitan, di mao, tanawan ng papel. Di ni maong title? Oo. Namatay chip na. Ila kita. Kung di ni mao, patira jud ti ka sa akin. Bodyguard. Tarong ha. Hey. Tanawan na. Namatay Usang ila jud tinuod chip. Usang ka isa man to. Yati. Tiga ano to? Motorcycle palis. Restro man sa motor. Nailad boss. At wato chip tirahe to. Usang gala. Chip ditong kon nay kon dia. Wala. Sa bag.